Pangga, welcome to my vlog. Oh, nagkanting for mga tao din, mga dato mga tao karon kay Sabado. Kanya mag-deposit mis Palawan kay tram samot ka dato. Naglinya, nagpila ang mga tao diri. Apil nako. Apil na tip. Dukono. Sus, mura buyag ba? Mura wag nagkalawa sa simbahan ba naglinya ba? Moments later. Chat, apel ako chat. Pwede mo donate. Kasi dahil, kana. Donate rin ko. Ay, hatod na dito. Naghanap kwarta yung mga tao dito. Pwera buyag. Dagang grasya, naabot. Nahog ang kuno. Banti. Ang t-shirt niya mura sa Palawan. Yelo. A few moments later. Tayo ba yan ay nadala man ako ng kabo. Tandi muda. Chet, nadaw man akong plato. Gigi, oh, nga nadaw akong plato pag magkadaan akong Palawan, nadaw akong plato. Kasi nga, ginambusing ko. Sudanan ka nun. Di ba na ba na iya din ko na lang. A few moments later. Arnel Aris Birungan taga Sipon Malabuyog Sipon ang padala ko kwarta sa Palawan shop akong gi dala ang Baonan kwarta